guys! Ayong hapon kaninyo nga tanan. I'm back again. Sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, guys, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa mga other videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. At ngayong hapon, guys, meron tayong gagawin. At kasi guys, meron akong kasi nakita na video sa YouTube na favorite vlogger ko, na membro siya ng Digos Good Vibes, na si Wang Ising. Nakita ko kasi yung video niya, guys, na nag-interview siya sa iyang mga silingan nga suod, nga kauban niya sa shoot sa iyang mga vlogs. So, gagawin natin yan dito, guys, sa channel ko. Charot. And guys, first question niya doon, guys, is sex or chocolate. Then, iibahin natin yan, guys. Dito kasi sa amin, guys, yung mga i-interviewin ko, guys, is mga kugihan, manglaba. So, yung first question natin, guys, is ducks or manglaba. Next question, lights off, lights on. And last question is ducks or jutes. So, gagawin natin yan ngayon, guys. So, samahan niyo ako. Let's start. Hello! Mayong hapon kanimong Inday. Karing, wala siya, guys. Nang laba. Nakoy question ni mo. Pwede ba? Tolo naman ka question. Nakoy question. Sex or manglaba? Manglaba. Naong ni mo, uwagan magay ka. Okay ka manglaba o sa isuoton. Next question ko is lights on, lights off. Lights off. Para di makita ang mga bakas. Ang mga bakas nga lagom-lagom, charot. Last question na, madam. Ducks or jutes ang imuhang bana? Ano, naguna-una pa siya. Loading. Ducks or jutes? Duck? Ducks? Pagtarong, ipapulis na karon. Ducks or jutes? Jute? Jutay? Uy, sige, salamat, madam. Yeah. Ato na ko, bye-bye. Ang irong barag, guys, kay kuan daw, naglibog siya, ducks or jutes. Sumuad to ta sa pikas palay, guys. Hello, guys, nandito ako ngayon. Sa isa na ko kasilingan, guys. Guwapa ba kanina siya, guys? Perfect, walang tats. Sana sa siyang garden. Look, garden niya, guys. Madam, nala ko isa interview, madam. Tulo ka interview. Social distancing sa ta, madam. Magulit ako sa madam, ha? Ako tulo ka question, madam. Sex or manglaba? Sige na, madam. Sex ka manglaba? Pagpili sa duha, buguon pug kano. Sex o manglaba? Manglaba eh. Hinaong ni mo, mura mo kang manyak. Sige, second question. Lights on, lights off. Lights on. Do, gusto jud ka kay gwapa ba ka puti ba ka kuan lubot. Last question, madam. Ducks or jutes imong bana? Ducks ba or jutes imong bana? Ay, jutay. Jutay daw. Sige, salamat, madam. Naka niya maabot nga kuan. Isa ka kilong bugas with tinapa. Salamat. Here we go. Maato ta sa akong pikas nga silingan. Ayan, guys, nandito ta ngayon, guys. Ayo. Nagdi ka nakapahilot, madam? Naka-question ni mo, madam. Madam, naka-question. Tulo naman naka-question, madam. Sabi, magpagit-pagit. Kay pagit, medyo kadaan. Naka-question, ha? Kuan. Sex or manglaba? Hoy! Pagpili na sa duha, di magbinugo. Pwede both. Sex o manglaba? Isa lang, madam. Sex? Manglaba. Manglaba? Ang naong ni mo, manyak, nga ikay ka.
Sige, last question. Second question, madam. Lights on, lights off. Let's on. Puti di ka. Magkita yung mga lagom. Sige, last question, madam. Ducks or jutes imong bana? Ay, kwarta ay. Ducks ba or jutes? Gamay ba o dako? Gamay o dako? Sige, madam, salamat. Dapat kayo mga anak ni mo, pakalaan na. Ayan guys, tapos na po tayo sa ating interview ngayon guys. 3 lang po yung na-interview ko guys kasi yung mga silingin ko dito guys, mga ignorant. Ignorant. Hindi sila gustong ma-disturbo guys. So, pasensya na po. 3 lang po yung na-interview ko. But yan guys. So, ako'y magpapaalam na. Bye, bye, bye.